Nagbriefing una ang mga pulis ay gihimo ang implementasyon sa search warrant aron masigurong dili makasibat ang suspect. Base sa search warrant kag i-issue ni Judge Carfelita Cadiente Flores, ang presiding judge sa RTC Branch 16 sa Digus City, Davao del Sur, usa ka Alan Dano Balaga ang target, 54 anyos ug residente sa Purok Sambag, Humawas Street, Barangay Zone 1. Pag-abot sa mga pulis sa balay sa target, gituktok nila ang balay ug nagpaila nga miyembro sila sa PNP ug gipakita ang dala nga search warrant. Naami karon diri para mag-implement og search warrant. Pagsulod sa mga pulis sa balay ni Balaga, gihimo dayon ang search ug nakita ang gituuhang mga paraphernalia sa illegal nga droga. Gikuha sab sa pulis kining usa ka bag nga giablihan at tubangan sa suspect. Dinhi nakita ang ubang epektos. Wala na makapalag si Balaga, sanglit nakadokumento ang tanan, hinungdan nga gipusasan kini. Dihang pagawas na sa balay aron dalhon sa police station ang suspect. Usa ka babae ang migako sa suspect ug nagsampit nga papa nga naghilak. Gisakay sa patrol car ang suspect ug gidala sa Digus City Police Station. Samtang kaganihang kaadlawon, Pebrero 28, nadiskubrihan sa mga pulis ang giingong drug den atol sa drug buy-bust operation sa Purok Bangos, Barangay Dawis, Digus City. 7 ang nadakpan sa operasyon nga giila sa mga pulis nga sila Dennis Coronado Logroño, 47 anyos, Jeneline Acosta Hongko, 34 anyos, Jeremy Mirabueno Dominice, 30 anyos, May Lakinon Saligumba, 45 anyos, Jessalyn Sumbilon Aranding, 22 anyos, Luel Montoya Hinubiagon, 32 anyos ug Alexis J. Heverola Anor, 22 anyos. Subay sa report sa kapulisan, nagpahigayon og buy-bust operation ng Digus City Drug Enforcement Unit nga gipanguluhan ni Police Captain Diosdado Niones II. Kauban ng intel unit sa probinsya, PDEA 11, PNP PDAG, SOU 11, PIU PIT Davao del Sur ug First Company DSPMFC ug nakapalit sila og usa ka sachet nga naisulod sa gituohang shabu ug laing 5 pa ka mga sachets nga naisulod sa gituohang shabu ang nasignit dihang nadiskubrihan sa mga operatiba nga drug den di ay ang ilang nasudlan. Nakasignit pa gyud ang mga pulis og 2 ka mga sachets nga naisulod sa gituohang pinaugang marijuana. Apil sa nakuha ang usa ka .38 nga revolver, usa ka granada ug shabu paraphernalia. Ang mga suspect mag-atubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.